Hi mga kapatid, kumusta? Niya nasab ko para sa atong pamalandong karon. Ug ang atong pamalandong karon adlaw mga igsoon about motives or motibo or intentions unsay rason nganong gihimo nimo ang usa ka butang. Na akong sugdan sa usa ka storya sa usa ka tawo nga nagpuyo sa usa ka lungsod na usa ka maayong tawo apan sa kadlaw ni ana ang maong tawo namatay og niadto siya sa langit. Pagsaka niya sa langit, kabalo mo unsay nahitabo mga igsoon, nakita niya ang ilahang mayor sa ula. Katong nga mayor ilado to nga buutan nga mayor, maayo ang iyang performance, maayo ang iyang pagdala isip mayor, daghan siya mga proyekto, daghan siya databangan nga mga tao. Ug sa pakita niya mga igsoon, nakita niya nga nagsakay og usa ka auto ang ilang mayor. So iyang gipangutana, Mayor, kanang pangutanan niya nga, uy, baka po lagi kag auto diri Mayor. Kanang maayo kay naka-service ka din hi. Ano lagi siya sa langit. So ningon ang Mayor nga, mao lagi kanira ang gihatag sa anghel sa ako. Kay saon taman sa atong buhi pa ko sa kalibutan, naghantuod kong databangan pero ang ako magong intensyon nga motabang natong mga tawhana para nga mudaog ko sunod eleksyon. Sa laktong nga pagkasulti, personal ang akong personal nga interest. Ngano daghan kong projects, ngano daghan kong tabang. Dili to purely gikan sa akong kasing-kasing, kundi gikan dito sa ako ang bunga sa ako ang ambisyon na mudaog ko sa sunod eleksyon. So muli karon gihatagan mo tuon kog auto pero medyo old model, dili kayo bag-o. So when nag-istorya silang duha maigsoon, dunay may abot na silingan niya nga leader sa ilang parokya. Kini nga maong tao, buotan pod, bisan asa kanang manay service sa patay, serbisyo, halos tanan grupo sa simbahan giatinan, leader sa ilahang kanang lain nga mga active nga grupo sa simbahan. Paglingin niya maigsoon, nakamotor XRM ang gisakyan. So iyang gipara. Uy, Brad, ikaw maninala, kumusta? Gapo magkagmuto siya. Sa gingon sa mga tao, dili, Brad, XRM, may pamaganin na si Mayor, okay, naka-auto, okay, XRM ay gahatag sa Angel sa kuha. Ano to, XRM, mga nung kang Mayor, paan man, sa manili bayrang sa posisyon, dili, Brad, kuha na siya, saon good katubad tong nag-serve pa man ko sa una simbahan, ang ako magong intention good nga para musikat ko, para makaingon ang mga tao nga, grabe, active kayo, para ganahan sila sa kuha. So mo to ingon ang anghel nga ang imong intensyon dili man nga naka-pure XRM lang imo ha. Wa nag-istorya sila tulo mga igsoon niabot ang ilang obispo. Ug sa pakita nila nasyak silang tanan. Kabalo mo ngano? Tungod kay ilang obispo nagbike. Bike na ang service nga gihatag sa anghel sa ilang obispo. Ug sa diyan nagipangutahan nila istorya silang upat mga igsoon. Ningon ang obispo nga kato magong time no usahay sa akong ministry pag-serve sa Ginoo tuod niabot ko sa taas-taas nga level sa pagpangalaga na obispo tuod ko pero lagang higayon nga naghatag nagserbisyo ko dili para sa Ginoo kundi para sa mga chicks, para sa mga babae nga ganahan sa kuha. Mo na ingon sa anghel nga dili nga naka-pure akong intention bike ang service nga gihatag sa kuha. Maigsoon simple kayo nga istorya. Pero kini nagpakita nga ang atong reward makuha nato dili sa action, dili sa atong binuhatan lang kundi sa atong intensyon. Unsa may rason nganong gabuhat ka ni maong butang. Naingon pa nila, man sees actions. Ang ato daw kalihukan, ang atong gihimo matag adlaw nakita ni sa mga tao unsa imong sacrifice o sa imong paningkamot. Pero luyuan na maigsoon, imo pa nila, our God sees our intention. Unsay rason ngon gibuhat nato ang usa ka butang nakita na sa Ginoo because walay matago sa atong kasing-kasing atubangan sa Ginoo. No, nganong makaingon man ko nga ang atong gina-judge ta not only sa ato ang binuhatan kundi sa atong motives, sa atong intentions because powerful kaayo ang intentions mangison or ang motibo sa pagbuhat o sa kabutang. Tungod kay ko ang imong motibo pagbuhat o sa kabutang pure, nagpasabot
nga pure ang imong heart. Brothers and sisters in Christ, today gi-remind ta sa Ginoo, ikaw igsuon unsa may rason nganong gibuhat nimo ang usa ka butang, unsay rason nganong gasimba ka, unsay rason nganong ga-serve ka, unsay rason nganong gusto nimo kabuton imong damgo karon, unsay rason nganong gapaningkamot ka, unsay rason sa imong kabisi karon. I hope and pray, brothers sisters in Christ, na si God unta ang atong reason. I hope na pure unta ang atong reason, na dili unta nga natay personal nga interest, kundi kana bang makaingon ta ba nga nibuhat ka sa kabutang magikan gyud sa imong kasing-kasing. Sa Bible mo igsoon sa atong gospel karon sa dihan si James ug ang mga apostoles, nagkuntisay sila kinsay mas gabing dako sa ila, sa may labaw sa ilaha. Kabalo unsay mahitabo mga igsoon, nakita sa Ginoo kung unsa ang naa sa ilang kasing-kasing. I believe, brothers and sisters in Christ, every day sa atong binuhatan, nakita sa Ginoo ang motibo sulod sa atong kasing-kasing. Bisan pa ang pinakasikreto nga butang na imong gihimo, nakita na sa Ginoo. Hinaot unta maigsoon karong adlaw, hunahuna unta nato, i-purify unta nato ang atong hunahuna, ang atong motibo ug ang rason nganong mohimo ta sa usa ka butang. God bless you, brothers and sisters in Christ.